Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rona. Sa dili ko pasugdan sa pagsahisay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Kalapi, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rona. Kumusta yung mong pag-eskwela, nak? Okay ra ma. Mayo hinoon. Abi ni mo ma, naging piniingon sa mong school ay nga mura na ko na tag-igsuon. Oh, syempre. Sayo, bi ako na mabdos ni mo. 17 pa lang ko sa dihang na mabdos ko ni mo. Ako bitaw silang giingnan ma. Ninduta ang tamano kung napa ko'y papa. Rona, di ba nagstorya naman ta, anak? O lagi ma. Dili ta maghiskot niya kay wa siya ayaw nga pagkaamahan. Pero ma, wa basit maabot si mga nauna nga basin karong panahon na nausab na siya? Siyempre, itong panahon na mga bata pagod kaayo mo. Pulos pa mo dili pa andam atong panahon na. Oh, kung nausab man gani siya, mayo hinoon. Pero nakasiguro ko nga doon na siya pamilya karon. O kung tinuod man sad nga nausab na siya, angay unta nangita na siya nimo karon. Aron mamawi siya mga pagkuwang nimo. Hinoon sad ma, sakto sad ka. Maong ikaw, ayaw na pagunahon na ha? Kung mangita man siya paagi aron mailahan kaniya mas maayo. Kung dili, wala tayo mahimo. Okay ma. Ma, last question ba? Unsa man na? Kuan ba? Wa, bakit siya makakita na ako in person? Wa. Kisa diyang nagbuwag mi. O sa kabuwan pati kang gimabdos ato. Mao nang ikaw, tiwas gid sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw gid pagpinarihas na ako. Ayaw pagsunod sa akong nabuhat sa una. Ayaw ko hatagi kay ubos. Ma. Kanasam gila imong plano nga ipalaila ko sa mama. Jake, nagsabot naman tayo ni, diba? Di palagi pwede. Gikapoy naman ko ng style na to, Rona. Mag-usa na tagkatuig nga, uyab, pero ang doon karon nagtago-tago pagyapon ta. Na naman tata sa hustong edad. Sabta lang sagot akong sitwasyon. Nagdako ko nga si mama ra mo inagpadako na ko. Siyempre, higpitan ko niya sa ingon-ani nga mga butang tungod kay dili siya gustong maparehas ko niya. Taas na kayong panahon nga nisabot ko nimo. Ambot kong kaya pa ba ako? Jake! Jake, asa ka? Ay nalang pagdahom matong uyab ni Maday. Ha? Nga naman? Uy, naman to'y lain. Unsi na anilain? Uy, wala ka kay bao. Sige ba sa kuyog atong charming god? Katong transferi bitaw nga igaton pod kaayo? Unsa? Maayo kay disagot ka mag-istorya taron. Kita pa ba? Rona, Sultihi ko tinuod. sorry, Rona. Pero dili na ako kaya, gud. Nanagpilain. Mao nga, mas may tingali nga kalimtan na lang ko nimo. Jake.
Tinuod ba ning nabalitaan ako nga na kay uyab? Tubag ako. Buwag na, Mima. Sa ato pa? Gisupak gyud ko nimo? Ma, buwag na gani. Mao gani na makakanako. Kung isulti pa ko ni mo tinuod ba? Tugtan ka ako ni mo mag-uyab-uyab? Rona, Dili man gihapon, diba? Sa unsa pa may kapuslanan nga mananghid ko nimo kung imong pagbuot ra man gihapon ang matuman. wa ka na'y batasan ha? Natuok na ko, ma! Tanan ni mo gusto ako na gibuhat! 19 anyos na ko pero hangtod ron daghan gyapong bawal na ko! Di ka usaw ako mahinumdum nga tugtan ko ni mo matanog birthday party sa akong mga friends! Di ka usaw sa mga school events wa ko mahinumdum nga nisugot ka mo tong ako! Tungod kay matod di mo na yung mga lalaki! Tungod kay dili ko gustong mapariha ka nako. Ma! Dili kaya big boy kaagi ni mo na sa mga ibang hitabo na ko! Nasagoy ko galing ang mga buta nga gusto na kong buhaton! Pero hangtod karon dili na ko mabuhat kay naa ka! Unsa? Day, gituyo gud na nimo silent imong phone, no? Si mama nimo sige panawag, oh. Pasagdi lang na, tay. Okay. Ay, tuod ay, day. Mo ni baya akong uyab, kuyog anayang amigo. Okay ra nimo? Ngano dili man? Paniya. Unya, kung mag-inom mo inom ka. Nganong dili man? Dako naman ko. Ah, naana day sila day, oh. Sorry kaya, nandugay mi. Saan, nakapit mo mig imnonon? Ay, way kaso, babe, boy. Tuodi ay, babe. Akong amiga si Rona. Hayro na. Lagro kay, nakalaag ka gabi eh. Di ba lang takapiling mula ang gabi eh, di ba? Oh. Ana gina ang life. Dapat musupak sa tapanagsa. Bagoan ko ni Buda. Murag nawaan naman yung pagka-inusinti ng gabi una. Tunay, akong amigo si Danilo. Hi. Hi, Rona. Nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Thank you nga nisugot kang magkita taro na. Uway kaso, uy. Uwa masay ko'y lingaw ron. Oh, dira ka. Awkward na ako. Ha? Nga naman? Kuan. Ang tinuod mong god. Mag-39 ako karong tuiga. Ha? Tinuod? Wala lagi. Di ka mo to? Dili man mailahan, God. Pero nakaingon ko nga nailahis imong mga trip. Naibaw na ka. Lahi ba gid among lingaw sa mga kaedad na ako. Pero every time nga mag-jam ta ninyo kay behave ra gid ka per me. Mukatawa pero murag tipid ra. Mao di ay. Lagi. Todd. Pwede ba kang matod sa inyo? Inaiguman na to. Ha? Ay, ayaw lang. Nga naman. Strikta kaya kong mama, God. Mao ba? Kung strict tayo mong mama, anong handurura sa wapa mong kasinyo? Dili ba gaday pwede masupak tagpanagsa? Mausad. Sure ka? Buhatan mo? O, lagi. Sure ko. Danilo. Diin ka man gikan. Kapila na nini mo buhata ha nga dugay kang mauli. Dili man ta kayon ani sa una ron ha. Ma, pwede pag ugma na natin mag-istorya.
Ikapoy na ko. Gusto na ko matulog. Dili. Karon na ta mag-istorya tungod kay nagkadugay. Nawad-an na gyud kag respeto nako. Mura na kang nalimot ka doon na kay inahan nga nagpaabot nimo. Ay, ma, gikapoy na ko. Pwede ba pasagdan na lang ko ni mo matok? Rona. Unsa? Wala ka daw awas mong binuang sakit? O, Danilo. Nagduda ko ba si Mabdos ko? Kung mo na, palitan tayo ka pregnancy test. Aron, masaguro. Positive? Oh, positive, Mabdos ko. Ansay mo hato na to. Ayaw ka bala ka. Di tayo ka pasaktan. Ingon man ang umaabot ng anak. Unsa man? Ingon ani na lang gyud ka permi nako dinhi sa bay? Likaya na lang gyud ko nimo hangtod sa hangtod? Ma, di lang ko gusto glalis. Wes ato ba nga ako? Pakigsulti na ako? Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga luya ka permi? Unsa may problema nimo? Sultihi ko kay inahan ko nimo Rona. Mabdos ko, ma. Unsa? Kinuo ko. Gusto kong makakita sa amahan na ng gimabdos nimo. Gusto ko siyang maila-ila. Ma, Nak, ayaw ka bala ka. Dili na ko siya unsaon. Gusto lang yung kumakaila niya. Bisan tuod og wa ko makauyon sa imong sitwasyon karon pero wala naman tayo mahimo. Naa naman na. Ang gusto lang na kong masiguro nga dili ka niya pasagdan. Dili ko gusto maparehas ka na ako, nak. thank you, ma. Tanong og buotan si Danilo, ma. Danilo? O, ma. Mo ni yung pangan. Ugma dayon, ma. Ako kang ipalaila niya. Babe, si Mama. Ma, si Danilo. Dili. Kinuo ko. Daan pagid lagi ko. Maoday wa gyud ko mahimutang gabi pa. Ma, ngano? Jessica, Amahan ni mo siya, Rona. Imo siyang papa. Unsa? Ma, dili. Hayop ka. Imong kaugaligong anak, imong ipapabdusan. Jessica, wag ko mahibaw. Wag ko kalibutan. Kana tungod sa imong kairesponsable. Kung responsable ba kang pagkatao, gipangitaon ta mo imong anak din nako. Waon ta di mahitabo. Dili. Dili. Nak, kaon na. Pila na kaadlaw nga permi na lang kang nias imong kwarto. Ma, ngano nahitabo manin ako? Mao na ba rin nakuha na ko sa sige na akong supak ni mo? Gaba na ba rin ako? Rona, anak. Dili di ka pa. Maong ayaw pagsultian na. Tigali.
Kung dili pa lang unta ko sobra ka. Kahigpit niya mo. Naila-ila unta na ako ang ibong mga kuyog. Wa unta kay tako na ko. Nalikayan unta ni hitabuha. Ma, Dako kay kong pagmahay, anak. Sorry, anak. saanin ako, ma. Dili. Wa kay sa. Pero, dili ron panahon nga magmahayay pa ta. Naa naman na. Ayaw ka balaka. Ni ako para di mo, nak. Dili ti ka pasagtan. Magpalayo ta din kapita. Og sa laing lugar ta magsugod og pag-og kinabuhi. Gawagin na kaila nato. Padakon ta ng bataa nga naa si Magtiyan. Nagkasabot ka. Ma, salamat. Salamat kaayo. Napasaylo ako. Samtang napadako aning akong kaagi. Hangtod karon dili gihapon ko makadawat nga nahitabo ni nako. Tingali, kung dili pa parehas ni mama ang akong nainahan, may siguro pasinuwa na ko din hirong kalibutan na. Sa pagkakaroon, namalhin biglaing dapit nga wagi na kailan namo. Naay mga higayon nga grabe akong pagmahay sa akong kaugalingon. Pero sa pamimahimo nako, dili na mapapas ang sayop nga ako nabuhat. Maayo na lang gani nga naa si mama kanunay sa akong kiliran. Og na-feel na ako nga wagid ko mag-inusara aning panahon na. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.